Sinugdanan ng Diyos sa pagbuhat sa kalibutan. Ang kalibutan hawang ug walay hitsura, unya miingon siya nga motungha ang kahayag, mitungha ang kahayag. Nahimot siya sa iyang nakita. Sa unong kadlaw tanang butang iyang nabuhat, ug sa ikapitong adlaw gibalaan niya para kita mo dayeg kaniya. Ang mensahe nga inyong nadunggan, sukat pa sa sinugdanan nga wala pang tanan. Gihigugma sa Diyos ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya iyang buktong anak. Ug ang motuo dili niya pagalaglagon, kon dili makabaton ug kinabuhing dayon. Unya naghimo ang Ginoong Dios ug tanaman dito sa Eden. Unya gibutang niya ang tawo sa pagatiman dito sa tanaman. Ang kasagaran sa tao nahibalo, nga samansanas nakasala ang tao. Ug angayan ba nga samansanas nga ang Dios mipakana ug ni Kristo. Sumala sa kasulatan tanang butang hiloan, pinaagi sa dugo kitang tanan iyang gipasaylo. Ang mensahe nga inyong nadunggan, sukat pa sa sinugdanan nga wala pang tanan. Gihigugma sa Diyos ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya iyang buktong anak. Kay si Jesus haduol lang mo balik, iyang pagakuhaon tanan na niyang pinili. Iyang pag-ausabon ang lawas ug langit nun, andamang kaugalingon, kay dito kita pagakuhaon. Ang mensahe nga inyong nadunggan, sukat pa sa sinugdanan nga wala pang tanan. Gihigugma sa Diyos ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak. Kay si Jesus haduol lang mo balik, iyang pagakuhaon tanan na niyang pinili. Usabon ang lawas ug langit nun, andamang kaugalingon, kay dito kita pagakuhaon. Ang motuo dili niya pagalaglagon, kon dili makabaton ug